Nami sa ilan ni Kwan. Villegas Farm. Villegas soon to open. Na ang katong agyanan sa ana nindot no. Ano din mga guys? So ana kay di pa ni siya sa magbaksa ta. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのモード噂の dreaming が忘れない Naragi buhatan ni nila og agianan paingon sa ubusin. Ubos. Oh, hawa na kay dira oh. Tupag ani na mo kay. Oh, naradia. Oh, sugod di anay kalsada. Buhatan nila kalsada. Yes, mga madam. Manood sa kayo. Sa videohin. Ay, dito. Ay. Oh. Ay, danhi pa. Ay, lamok. Danhi pa taman di ay. Wala pa na dito. Ham ni pa yung agpay nga dalan. Oh. Unsa man dito dai kasada na? Karang nay bato-bato? Na ham ta mo agi. Sa Paing na ubos. Nga basa man. Agoy Ginoo. Sunto. Ay, utin. Ay. Biligas. Pahayahay ila biligas. Pahayahay ila biligas. Nga day. Naroon ang sa ubos. Katamong nadtuan sa una kay kuan. Dili pa siya inanhi. Karon kay hala, wow na kay sa ubos. Naroon na yung kasada o tura dito ang papangas o gibuhatan nila og kasada to sa ubos o. Pag anhi na mo gamay pa kaayong nga dalan. Oh. Sagbot pa. Ay lang tubig na. Ay, ito pa yung kon dito po do. Yung mga bangko ba? Lamok. Turo oh. Wow. Ay ngit-ngit man. Ano to? Tara. Biyabas ba sinay unod? Ibunga. Ay, buta na yung tubig din hiday. Hay, paingon yung tubig. Naman din ipaingon dahil ubos. dito na po yung puntod. Na di pa na makasaka pa yun dito. Kusog ang tubig dito. Ha? Kusog yung tubig dito. Di nag-agi-agi na yung tubig dahi. Hamas na nag-connect dahi. Hindi na, babaw. Ayun dito. Turang malibod. Malibod na diya. Kanang nga bukid diha. Malibod na. Malibod. Asa na dahi? Ana? Ah. Talon ba na siya? Ang malibod ro. Katong dito no. Tabok. Sapa. Katong na pina... Buntod na. Sunod na buntod. Katong nga buntod man siguro. Uy kaduha. Munang malibod. Diya wala pa na human diha o. Under kuan pa.
Na-zipline na ba di? Soon to open zipline. Wala pa lang. Dira o. Sakay na sila. Hindi kan dito. Untun. Sakay na dito. Untun padulong. Update lang guys. Update lang mo sa Villegas Farm. Saan yun? Villegas Zipline. So, tawag kasi. Ang color ng kay puti, yellow o green. Update na mo guys sa Villegas. So to open Villegas Zipline. So to open ba man kay nag-construction pa sila oh. Construction ko no. Dito, ang dito sa luyo dito mga drayanan kung ito sa kinan. Tura dito ang entrance dito, entrance. Araw ilang balay oh. Entrance. Narami sa ubos. Nanay maintenance na nila dayon. Villegas. Nayak mong bisita oh. Ako na mag-ibigatan. Mong bisita. Yo, mga balay-balay na lugar to dito. Yo, Mong bisita da. balay na lugar to dito. Tuyok ta mo sa update tayo guys sa Villegas. Zipline. Tuwa maganda siya zipline gid diri. Unggoy ko na si kadagan ni kiri. Yang swimming pool dahil tura dito boss. Ano swimming pool? Yung porta rito oh. Bang. Nakakita na lugar sila baliga sa mga buyo. Tura dito pasaka pa. Nila lugar gid ako. Ala, hindi sagdan. Tara ito ang swimming pool ko nang dagko nang. Hapit. Kanang lubing nga laya to ko. Ito. Oh diha ada dapit. Na diha. Ila na diha. Baliga Na diha swimming pool diha. Kanang may mga kahoy di ay mga lubi. Daw na nango. Diha pod mga bata na diha oh. Na buwag di ang dagko. Di ko nang mga bata kay ganahan man ang mga turista basta nas mga kahoy-kahoy. Baligya ay kanyo. Na may unggoy dito lakgun. Lagon tong mga bata. Hello guys, na yung unggoy din ni guys oh. Sapa guys. Ano siya, update lang. Ay, ikapoy ko. Kikanta mi dito sa buso. Dito mi gikan na diyo. Pangas. Kami danhi. Ning ipusig pang isa. Daghang kailang bangko da. Hami ang sakyanan nga katungkuan.